Sa tanang mga anak sa Dios nga nagatubang karon og grabe kay nga mga pagpanginahanglan o problema, kapit lang gyud igsuon kay ang Ginoo nakakita og nasayod ng daan sa imuhang sitwasyon. The moment you pray, di ba ato pala sinugdanan nga nagpakitabang ka, nadunggan ka na sa Dios igsuon. Mo nang di ka moingon nga naghilom ang langit, dili ta moingon nga wala nang ilabot ang Ginoo kay nakit-an kaniya pag-ayo, nadunggan niya pag-ayo ang imuhang mga gipang ampo, and rest assured nga gipadala na niya ang tubag para sa imuhang gikinahanglan. Siya ang Dios nga dili matalikod sa iyang mga anak. Siya ang Dios nga dili gina siya magpasagad sa iyang mga anak. Doon na may mga panahon nga murag hilom ang langit kana tungod ka nagtrabaho siya behind the scene in your situation. Hallelujah. Always remember sa giingon niya sa iyang pulong nga sa bisan unsang sitwasyon nga naa kita, the Lord will always uphold us in His righteous right hand, mga isuon. Good morning.